5 ka miyembro sa Salisigang ang nadakpan sa kapulisan. Human magkabiktima og lain-laing mga tao sa managlahing dapit sa Sugbo. Usa sa nabiktima nila ang Alahasan Sud sa mall, di nakuha nila ang 254,000 pesos. Ani ang report. Gipaubos na sa online inquest ang 5 ka mga tao nga giingong sakop sa Salisigang nunod sa patungpasong nga kasong pagpangawat. Gitanggong sila sa Mambaling Police Station 11 sa Cebu City Police Office. Human masikop nga mihimo sa krimen. Nakuhaan sila sa CCTV nga misulod sa usa ka mall sa SRP diin. Nakabiktima sila og usa ka lalaki nga nakuhaan nila og cellphone. Yang nawi nga to sa itong pagsuryanan ako. O niya Tagalog? Tagalog. Apil usab sa gibiktima nila ang usa ka opisyal sa Hudikatura dihang nasalisihan ang bag nini sa usa ka kananan. Atol sa follow-up operation, nadakpan ang 5 ka mga miyembro sa grupo. Human nini, nag-abot-abot na ubang mga complainant, lakip na ang tindera sa usa ka Alahasan sulod sa mall sa Tabunok, Talisay. Matod niya nga nakuha ang 254,000 nga halin sa tindahan dihang nalipat sila. Modo sa mga suspek nga lipaton ang mga tindera og dihang nalipat, nakuha gyud na ang kwarta nga nasulod sa box. Sa paglingin na sa akong kauban, kanila, nidaga naman tong lalaki nga nagsukod og ariyos, abli nang katong butangan nagkwarta. Kabutangan kwarta, dito nakasulod ang kwarta. Oo, katong gitumping nga 254,000 halina mo. 54,000 Yes sir. adlaw. Yes sir. Papato niyo nasulod sa vault. Wala pa, padung pa lang kay padung na mi ato inventory. Gipadayag ni Police Major Jonathan Tanio, ang hipi sa Mambaling Police Station, nga organisadong grupo ang mitira sa mga biktima gikan sa ubang dapit ug dinhi na biktima sa Sugbo. Aduna usab kunoy laing mga kauban ang grupo. Muslim gud sa ilaha is majority nila is di taga diri. From taga Luzon, kani sila na ay taga Bulacan ay taga Cavite. So nanimpad naabot ni sila diri panimpad para mohimo og mga illegal nga aktibidades sa area. Nanawagan ang kapulisan sa mga posibleng na biktima sa pagpatimaw silang buhatan aron mas mulig-on pa ang kaso batok sa mga suspitsado. Publiko sir, mas maayo gid sir nga bantayan gid ilang kagamitan kay mao lagi sa usually mogamit sila og any type of distraction para malipat ka, and then at that moment at that little moment nga malipat ka sir kay giobserbaran naman ka. Gisundan ka, giobserbaran ka for term na to half an hour or hour sir, gisundan ka, panidaan na ka. So in that moment nga malipat ka sir, diha na sila mo make their move sir. Samtang ang mga dinakpan nagdumili sa pagkomento, diin sa korte na lang kuno nila at tubangon ang kaso. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.